Patay ang usa ka 3 anyos nga batang lalaki atol sa sunog sa Pagadian City. Samtang 15 ka mga balay ang nasunog sa Malangas, Zamboanga, Sibugay. Ano ang report? Pasado alas 5 sa hapon niadtong Biyernes, dihang gilamoy sa kalayo kining mga balay sa Purok Sweet Rose, Barangay Dumagok sa Pagadian City. Sa kadako sa kalayo, nagtinabangay na sa pagpakgang ang kabumbiruhan, CDRRMO ug PDRRMO. Dihang gideklarang under control ang sunog, human sa usa ka oras. Didto napalga ng patayng lawas sa usa ka 3 anyos nga batang lalaki nga nailhang si James Zion Rosales, 15 na apil ug kasunog. Base sa report sa Bureau of Fire Protection, natulog ang biktima sa kwarto sa ilang balay, kauban ang manghud ug iyaan. Dihang nasunog ang silingang balay, nadala sa iyaan ang manghud sa bata ug dihang nakagawas, didto nasayran sa iyaan nga nabilin ang biktima sa kwarto. Gisulayan niini og luwas ang bata apan pakyas kini tungod sa kadako sa kalayo. Ang amahan sa bata kinsa anaa sa trabaho ni atong tungura, emosyonal sa naitabo sa anak, ilabi pa nga ika 40 days sa mipanaw nga inahan niini ni adtong adlaw. Sa tala sa BFP, anaa sa napulo ka balay nga gama sa light materials ang nasunog. Parang ginasuta sa kabumbiruhan ang tinubdan sa sunog. Samtang nanghatag na og hinabang ang lokal nga kagamhanan sa mga apektado sa sunog nga temporaryong nagtinir sa gym sa barangay. Sa Malangas, Zamboanga, Sibugay, anaa sa 15 ka mga balay ang nasunog sa Purok Maabi-abihon sa Barangay Poblasyon niadtong Biyernes sa buntag. Sumala sa Bureau of Fire Protection Malangas, ug daw gayud ang kabalayan sa lugar atol sa sunog nga gisaka sa ikaduhang alarma. Gideklarang fire out human ang kapin usa ka oras. Hinuon walay natala nga naangol o namatay atol sa sunog. Padayon ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan ug kantidad sa nadanyos tungod sa sunog. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.